Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Na ay famous aning kanta, "How lovely is your dwelling place, O Lord our God." Nakasuway na mo puyo sa balay sa Ginoo? Wa man mo mutingog. Wa mo kasuway? Na di ay gibutang diri ay karing last stanza, palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa 1,000 didto sa laing dapit. Mas may pa kunong usa ka adlaw nga mopuyo ta sa hawanan sa Ginoo kaysa 1,000 ka tuig sa laing dapit. Hain man ni ang laing dapit? Gipasabot kining kalibutan. Mao bitang ang kalibutan agianan ra gid ni, dili puy-anan para natong nakasabot nga naay langit. Nya niingon pa gyud diri, palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios. Tugkaran kanang sa gawa sa balay, kaysa pagpuyo didto sa mga tulda sa dautan. Kinsa maning tulda sa dautan nga gipasabot? Kining atong lawas. Kining atong lawas dautan gini siya by nature. Bitaw. Magsige kag higugma sa imong lawas, mahimo gyud kang dautan. Ngano man, maubitan ang atong lawas, madunot gid ni siya kay dautan manggod. Doon na ray duha ka lawas nga dili dautan dinhis kalibutan. Kinsa man tong lawas? Kang Jesus og sa mahal nga Birhen Maria. Mao nang nasud tong ilang lawas tuas langit. Pero ang ubang mga lawas, apil ng lawas sa mga santos, nahibilin gyud diri sa kalibutan. Kay natakdan man ta sa kanang gitawag og original sin. Ngalingiyay mong tupad ingna ganahan kang mopuyo sa balay sa Ginoo. Ingna kono. Samtang ni atas kalibutan, makapuyo ba ta sa balay sa Ginoo o dili? Makapuyo. Kaya nga naman, matod pa ni Kristo, pag-anhi niya sa kalibutan, the kingdom of God is at hand. Nia na sa inyong taliwala ang gingharian sa Dios. Pero unsaon man pagsinati, oh, morning atong ebanghelyo karon, ang gingharian kuno sa langit dinhi sa kalibutan mura og usa ka baling. Unsa man ang baling? Ano bang itaktak sa dagat niya o sa tubig niya makakuha sa tanang klase sa isda. Nya ang tanang klase sa isda dad-o nas baling. Isod na niya tanan, way pili. Pero inigdaan nas daplin, ang mananagat maoy mohagpat sa isda. Ang baling dili mo segregate sa isda, mo pasod ra siya. Pero ang mohagpat og ang mopili kinsay maayong isda, kinsay dautan, ang mananagat. Nya sa atong parabol karon, matud pa ni Kristo, ang mananagat mao di ay ang mga anghel sa Ginoo. Nya ang pagdangat tos lapyahan mao ang katapusan sa atong kinabuhi. So ini kamatay nato, hagpato na tas Ginoo, na ay maimpirno, na ay malangit. Pero samtang buhi pa ta, kuyog ta ang buang ug ang buutan, ang mapuslanon ug way kapuslanan nga isda, kuyog. Nge, lingian na sa imong tupad ingna unsa makang klasehas isda, dautan o mapuslanon, ingna ko no. Ngutan na ba? Sa unsa man ka, iglalabay o tigumonon? Kanus aman ta mahimong mapuslanon nga tao dinhis kalibutan? Mahimo tang mapuslanon kon samas mga santos Maliwat sa tas Ginoo sa iyang pagpuyo dinis kalibutan. Kung tanaw nato ang unang pagbasa, gisgutan diri nga si Moises naghimo sa tuldas Ginoo, balay sa Ginoo. Nya ang sentro sa tuldas Ginoo nga mao'y nakapakunsad sa himaya sa Dios, mao ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo nga gisuwat niadtong mga papan, katong bato, the Ten Commandments. So ang makapahimo day nato dinhing maayong isda basta magtuman ta sa sugo sa Ginoo. Kung ang sugo sa Ginoo isod nato sa atong hunahuna o kasing-kasing, ang atong lawas mahimong tulda sa Ginoo, balay sa Ginoo. Og kana siya mao'y maghatag natog tinuod nga kalipay. Muna, ang tao nga magtuman sa sugo sa Ginoo kanunay gyung malipayon. Ang tao nga magsigig supak-supak sa sugo sa Ginoo, di gina siya malipay. Mao bitaw karon, tan-awa ra gud ng atong mga leaders sa atong nasod, abisag sa simbahan. Daghan kayong dili malipayon. Ngano man, masinupakon man sa sugo sa Ginoo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong si manaha, malipayon kay ka? Wa jud ka kayawyaw? Wa jud ka masuko? Ana, karong-karon lang si manaha. Ayan lang to giapil ang niaging simana. Oy, daghan kay nato. Dali kay makayawyaw. Abisag check upon mo, hasta sad ako. Na, dali amo yaw-yaw eh. Ngano man, kay niya manggod sa atong kasing-kasing ang pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Ug unsa man ang kinadak-ang sugo sa Ginoo nga makapalipay gid nato in general, gihatag sad na ni Kristo. Siya man ang pulo nga nagpakatao. Ang iyang sugo mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. Wa mo ingon si Kristo, "Love your neighbor as you love yourself." Ang iyang giingon, "Love your neighbor as yourself." Unsa may kalainan sa "love your neighbor as yourself" o sa "love your neighbor as you love yourself"? Nay kalainan? Ambot lang. Parehara na sa unsay kalainan sa "immediately" o sa "forthwith". Gilalisa na ros mga lawyers, sige sila glalis hasta Supreme Court. Gi kuan na, gi batikos na. Sige, dinhi lang sa atong understanding sa simbahan, ang "love your neighbor as yourself", ang pasabot ana, di na ka maghuna-huna sa imong kaayuhan, sa imong kaugalingon, ang imong hunahunaon, mao na ang imong isig katawo. Kay siya naman maoy imong self. Mao na siya "love your neighbor as yourself". Di na ko maghunahuna sa akong kaayuhan, ang imong kaayuhan mo'y akong hunahunaon kay ikaw na maoy akong self. So kung ang bana motuman ani nga maong prinsipyo, din na siya maghunahuna siyang kaugalingon, ang kaayuhan na iyang asawa. Kay ang iyang asawa mo na iyang self. Nya ang asawa sad di na san magsigig hunahuna siyang kaugalingon, ang iya na sang bana maoy iyang self. Ang parents di na maghunahuna siyang kaugalingon, sa ilang kaugalingon, ang ila ng mga anak mo'y ilang sigihag hatag og kaayuhan kay mao na nay ilang self. Pero kung ganitang "love your neighbor as you love yourself", ang mahitabo, higugmaon sa nako akong kaugalingon, una pa ko mohigugma nimo. Kay kung di ko mahigugma sa akong kaugalingon, di sad ko mohigugma nimo. Ah, di ba? Duha ka movement ba? Muna kusog kita mo subay-subay. Inigingon nato, ayaw na lang nagpaninglang utang. Ah, ngigagod. Hayay kay siya. Ako alkansi ko. Ah, di ba? Ang self dayon imong tan-awon. Ma, ako'y naning kamot ana. Oh, ana ba? O nya aron kung ikaw usa ka tawo nga nagplanong maghikog. Unsaon nimo paghigugma imong imong isig katawo nga ang imong kaugalingon imo namang patyon? Ah, imo sa nang patyon imong isig katawo. Hinumdum mo atong naistorya nga usa ka doktor Nga ang iyang pasyente, kuan man tingali ito, kanang na-paralyze, o niya iyang gioperahan. Murag mahal man tingali itong bayad tong gaopera. Inana ba na? Nag-wheelchair. Nga pag humag-opera, niingon, "Maayo na ko ani, Dok." Oh, atong paning kamutan, maayo na ka ani. So, nakabayad na siya, o maging siya maayo. Nibalik nga tos doktor, nagdagbag nga gamay. Kadungog timo to, nabalita man to. Pagduol sa doktor, istorya-istorya sila, kuha siya siyang bag, sus, pistola man ito. Gipusil niya iyang doktor, pagkamatay, gipusil po niya iyang o. Wa naman, para niya, wa naman, useless naman iyang lawas, ang iyang self. Niya kani may nakaingon, kining doktora mo nakaingon. Pero nagtambal ra gud taon to niya. Nanabla siya. Mo na'y nakalisod kung love yourself, sana love your neighbor as you love yourself. Mo na'y manabla ta. Kadto sa dieng mga kuan. Kadtong mga suicide bombers. Di ba? Ana. Lusno god ang Twin Towers. Kaya ang ilang pagtanaw sa ilang self, heroic man kanang magpakamatay. Gibungkag nilang Twin Towers, katong Trade Center ba to sa United States, na lusno, libuan ka mga tao ang nangamatay. Kadto sa mga tao nga girakraka niya ang nag-concert. Oh, ana. Kay wa naman naglain naman iyang utok. Gihasulan man siya ato. Kato to Las Vegas ba? Iyang gipusil dito. Be, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na, "Do you love me as yourself?" Ing na kono. Ing na, "Imo kong gihigugma sama sa imong kaugalingon." Nindota ka no, if you love me as yourself. Di mangutana ko ninyo, do you love me as yourself? Uy, tubag. Adi mo mohigugma nako as yourself? Sa ato pa ako ra magkarga aning 70 million nga utang nato. Karon na ra ba ning Martes nako dad-on ngadto sa Compostela. Ako ra gid magpasan ani, kamo di gid mo moapil. Because you consider me not part of yourself man. Pero ako, giisip nako nga kamo akong self. Mo nang di na lang ko maghunahunag na pa ba ko'y stipend, na pa ba ko'y sobra ani. Ang akong hunahunaon nga ang inyong kalipay mao ra gyud akong himuon. So kung magantos ko aning 70 million o unsa kanus ani mabayran, siging baligyag slot ako nang himuon. Nya I love kaning pari nga mopuli nako, I love him man sad as myself. Dili na lang nako siya hatagan aning kahasol aning 70 million. Magpuyo siya ng atong kumbinto nga malipayon, kompleto naman na, nya diha man ta nakautang og 70 million. Ako na lang mo karga sa 70 million. No. Pero kamo sad mo practice pud mo aning commandment of love aron sad mo makasuod sa gingharian sa Dios. Love me as yourself. Ayaw lang sad mo og sigig tigom og kwarta, palit na lang sad mo og slot. Di ba? Hindi man gid mo motingog. Eh, karon unsaon pagpalit og slot? Mutana ra ba mo? Dad-a dinhi sa atong parokya samtang ni apa mi dinhi. Madomingo na anay manindag slot diha sa gawas. Niya kung tuan ako sa Compostela, dad-a dito sa Compostela, dito sa parokya o ginig misa. O kaha ideposito sa atong mga bank accounts o GCash accounts o kwarta padala. Tanawa din sa atong screen. Mao ni ang atong information. Hay man to na dong pakita dong. Wa man sao na ade. Win akong natuog batong akong IT. Tanawa, mao ni siya. Atong bank accounts, GCash accounts. Akong GCash ugma pa ni magsugod, karon close pa ni kay puno pa. Ugma August 1, na sugod na sa ni ka-open. Pwede na sa na depositohan up to 500,000. Wala, ipada din he. 100 pesos lang kining atong grace. Sa pagkakaron, ang atong halin niabot nag 20,899 ka slots. Napay 679,101 ka slots nga available sa atong slot nga Grace. Nga naa ni 70 slot challenge nga tag 7,097 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang tanan nga namalit og slots malipayon. Ngano man, kay nakasulod sila sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga dili gyud mo palit og slot, kasagaran sa puton naman kay wa kasud sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga manggihatagon sa iyang isig katao kanunay nang malipayon kay maunay kinaiya ni Kristo ang pagkamanggihatagon. Ang tanan nga kusog kaayong isipan kay tanan, kusog kaayong mo subay-subay, kusog kay maningil anang mga utang ug uban pa, kasagaran ana mga kusmoron ug naong. Ngano man, wa na kasud sa gingharian sa Dios. Muna hinaut unta makasulod ta niining gingharian sa Dios dinhi sa yuta aron sama nila sa mga santos ni San Ignatius of Loyola, makasud sad ta sa iyang final nga gingharian didto sa langit. Manindog ta.